Ang RMN drama mudali kanino ning laing sugilanon nga sinuwat ni Francis Iliaga Espares. Sa dili ba mag-sparring? Stretching una! Oy, Nay Blackie. Sunod! 1, 1, 2, 2, 3! 3. O! Kinsa ka mo! Kinsa inyong karate instructor, ha? Ako! Yapa! Ay! Nay Blackie! Ni ay patin! Ay! Salamat ka! Nasadyan ko ni mo dayati na! Kinsa mo? Ni Ami, aron sa pagbungkag aning imong karate gym! Way si bisan kinsa nga makabungkag ini. Ha? Pwes! Yapa! Nagunitan ako imong ubol-ubol. Langkaton ko ni pinaagi sa kong mga kamot. Ayaw! Sige na, Atab! Bakit ako sa mong abilidad? Lingaw ako. Mutanaw ko saan mo paglipay ako sa kabatan o kwapang babae. Sudan ko na! Oh, pada namitaroy sa agtang sa kong Atab. Ayaw ko, Arbas! Niya pa! Nisamod ang akong kahinam nga inanay ngimigawas ang dugo sa hamis mong panit agi sa bunal. Karon paughol ko ka na pinaagi sa akong dila. Sama sa hilo sa kubra ang imong mga puong. Ug sama sa malang bitin ang imong dila. Ug putlon ko kini pinaagi sa akong mga kamot. Sa akong mga kamot. Unsa man ang tanghaga nga naglimit ni maong sugilanon. Sinuwat og direksyon ni Francis Iliaga Espares, musical scoring Randy Nakurdatayan, sound Aldwin Nakuda, audio editor Jeffrey Cabunada. Dalit sa RMN Drama. O karon mga higala, niya nagkaroon ang laing sumpay ng sugilan nga sinuwat og ubos sa direksyon ni Francis Iliaga Espares nga naguluhan sa akong mga kamot. Salamat ha! Musaw na yung tao ko. Yung manaka, ato na tanoy. Uday! Atin na! Nakita nila labi ng customer ay. Bitaw, Day! Uy! Doon na pa na katapusan nga customer nga niabot. Bitaw da. Doon sila katao. Ang usa, niapay na to. O ang usa, tuwas kasir. Bitaw noy. Maing gabi. Manyabi! Palihog. Idunol ang inyong pita kag kwarta. Tulis di. Ah! Usa! Kining gitabunan na kus jacket. Armas kini nga mabuto. Kung dili mo muhatag sa kwarta nga akong ipangayo, mamatay ka mo. Unsa? Day, atin na. Unsay mo aton ta. O watay mahimo. Hatag ta. Good. Buta nagtingo kaming tulisan ha. Ganayat ha? Maro sad mo. Bayda, maro mo. Nagbuwag pa mo. Ikaw, kaya ka na mo. O kang imong kauban, tuwa sa kasir. Hilom. Tuwa na o. Nihatag ng kasir. Pero kamo, wa pa. Hatag na. Muhatag lagi mi Brad. Ambi na, be. Okay. Ako nang ihatag mo. Ambi. Alam mi tiuni ang armas. Kita sa anay namas agtang yun. Aron pagsiguro. Muatag man may. Ayaw lang taong tiyo ni si Dayati na. Muatag man may. Hilom, lagi hilom. Hatag na, dali, hatag na. Muhatag na ko. Oh, kini eh. Oy, nako! Kalit lang nga na ilog ang iyang armas. Ni mo, Dayati na. O ang imong gitiyon sa iyang tampihak.
ang iyang armas. Hala, wala, binaklid mo siya. Manduoy imong kauban na ibutang iyang armas. Nagtion siya, tumong nato. Pero kung iyang kabiton, ikaw ang maigo. Manduoy! Bart, ayaw, Bart, ayaw! Ipabutang iyang armas. Kung di niya ibutang, kabiton ko ning armas nimo. Tumong sa imong tampiha. Kung man, Bart, ayaw! Ayaw, Bart! Tumalag isugod niya, Tila. Bart! Kundili! Sus! Bungkag yun naong mo. Buanga na! Naong si mga kauban! Bart, ibutang ang imong armas, Bart! Buta lang armas, magdali! di mo ibutang? Uy, hala, gios-os ni mo ang imong kamot. Pero, hala, gigunitan gyapon ni mo ang armas. Pastang higa. Oh, Asin o kapuyan kag butang, tabangan lang nato ha. hala! Nasama doon imong kamot. Daigos ako pagpusil. Og natagak ang armas. Hala! Naalang mga tanod. Aw, i-turn over ka na mo sa mga tano do. Tuwa lang mga tanod. Da ang duha katulisan. Tananoy Blackie. Ang naday atin na. Wa man kay karatol day. Ano maratol mo ta? Ban pa to? Gitiuna nag-armas? Lupad ka buhi ay. Pero ikaw, pagkakalit day. Kalit kayo sa imong pag-ilog sa armas. Usa ka pa pamilok. Diha mas imo mga kamot ang armas niya itong usa katulisan. Danghag man siya. Hinong na nailog na ako. Pisan ba? Ha? Puanga eh. Dili ka kabantay ng tiyon sa nimo. What ang igag kalit imong gitapi ang iyang kamot nga nagtiyon. Ditsuglak! Nya, lubag ni kamot. Kuha ang armas. Basta kay dila ka mawanag paminsar noy. Kung saon nimo mahimo kay nimo. Pero kung naa nimo ang karatol, adios, rest in peace ka. Day, atina! Ay, salamat nga ni ana mo. Gaw! Naida na mong pagkaon. Sige. Pangaon mo ni Maiji. Hain mas Athena. Tuwa, diretso sa siyang. May gani kay wa ninyo maabti ang nangulata sa asawa. Wala dito. Hain malagis Athena ha. Tuwa lagi sa kuan. Tuwa ni Maiji ba? Naghatag sa pagkaon nga, gipalit na mo. Sa sunod bagaw ba? Ayan ang taon pagtaho ni Athena, oy, kung unsa may makita nimo. Kuan mangod kini nagdamod lang ko. Sa iya bang mga pahimangno na ko ba? Sabad gaw blaki, oy. Pero karon lang hindi ka sabot akong bilib ni Athena gaw. Nga naman. Gitiyo na siya sa pistola. Tumong sa iyang agtang. Unsa? Pero, sus, ang lihok ni Athena. Usa ka pagpamilok lang. Diya na si iyang kamot. Ang armas. Ngigalagi. Okay sa may nagtiyon og armas niya. Atulisan. Unsa? Gitulis ang tindahan nga. Kaya kamong gipalitas pagkaon. Og, duha sila kabuk. Ang usa, atik-atik diretso dito sa cashier. Ang usa, diri na mo. Gitiunan mi sa armas. Ngigalagi, gitumong sa agtang ni Day Athena. Ginoo ko. Dili adyo ko patyunon ay oy. Kay kung patyunon pa ko, gikapit atong armas, bugha ng agtang nako ato. Wa ka lang mahadlok ng mubuto. Naninguha man ko nga di makabuto nay. Ay, salamat in taon, Lord. Gaway nahitabo sa akong anak. Basta kay panalipdan ko ni Lord nay. Tungod kay wa ta maghimog dautan. Athena.
Gubay na nainom pero presko pa ako na ko. Higda na lang ko. Siya di pa ko makatog. Oh. Alas 12 na sa tungang gabi. Oh. Huwag yun mabalik ang suka. Ay, nga nung nagbalik-balik mo sa ning brown out. Buwisit. Init kayang kwarto. Ari lang ko diri sa may trace. Lubat sa ding akong emergency light. Athena, uwa pa ka matug. Una lang katog, Maggie. May lawom kang gihuna-una. Oh, tinuod. Kinsa may gihuna-una ni mo? Si Federico. Oh. Gabi halaging isuga niya nakakita na ako. Mao ba? Kung buhi lang itong anak ni Noy Pilo og ng tutang. Pagkasulti unta siya. Kung kinsa nag-among-among niya. Pero luoy lang kagipatay man siya. Gisiguro sa pagpatay. Aron dili makatugan. Ay, alauna na sa kadlawon. Wa pa mahibalik ang suga diri sa among area. Ang ubang area wala hayag na. Ang diri sa mansyon, ang among linya, brown out pa. Oy, si Federico, kung sa'yo nahitabo kaniya. Unsa maghangsol nga mapangitabo ning atong sugilanon nga naguluhan sa akong makamot. Tagsuwat og Direktor Francis Iliaga Espares, musical scoring Randy Nakurda-Tayed, audio editor Jeffrey Camonada, ang atong soundman Aldwin Nakurda. Dalit kaninyo sa RMN Drama.